Comedy queen, ha? Bagay ni mo kay katawanan kag naong. Okay na, Miss Nicole. At least nakapalipay sa mga tao ning naong nga. Di parehas si mong naong, nga naong og kwarta. Oh, tanaw man ka, musukol ka, ha? Musokol mo lang? Uwan ang tanan. Ang kasikat, ang kagwapo, ang kwarta. Huwag tang tanan. Pwede na sa mga biya. Okay na kung iyong biyaan. Mubiya man nimo tanan, sir. Magpabilin ko uban nimo. Dili ti kabiyaan. Ayaw, Inday. Dako ka pa kayo kog maon kumubiya ka na ako. Ayaw usiki. Magunsa man nga akong ugma kung wa ka, sir. Oh, Inday. Ngano makahilak manggit ko, oy. Kay bao man unta ko moabot gani higayon na nga. Magkabuwag yun ang among magatan. Ako naman unta ning kipangandaman. Makahilak na manggit kihapon ko. Inday. Ganong nangipos kasi ang mga gamit. Naabot na gid ang time nga kinahanglan ako mubiya, sir. No. Karon na hinuon nga. Nag-need na ko nimo. Ayaw pa yung anak, babe. Sir, ha? Ayaw gud ko tawag ka, anak. Ayaw ba yakit, sir? Ay ko pa sa ha, sir. Ayaw gud in town, sir. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Inday, sugilanon sa gugma ug katawa. Apan, mupahilak sa panagsa. Inday, sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Music and sound effects, Jeffrey Gabunada. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Ricky Karing. Dalit sa RMN Drama. Inday. Unless you mean it, let me know the truth.